pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. May katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good evening, mayong gabi. Dalaygon ang Dios sa matag usa before mo adto ta sa pagkatulog. Minaw sa tag mga awit makalangit ug maminaw sa buntag mga mensahe. Mayong gabi nimo diha Sister Sharon Centenia. Mayong gabi pas, praise God. Mayong gabi sab ninyo diha ug mayong adlaw siguro diha sa orasaha diha sa Sweden. Ang Dios magpanalangin sa matag usa sa atong panag-uban karon. Wa nay laing gabay. Ato tas mga awit makalangit mga kaigsunan namong halad sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Matod pa ni Sister Sharon diha sa Sweden hapon pa, alas 2:30 sa hapon pa. Okay, mayong hapon ninyo diha sa Sweden o good evening diri sa Pilipinas. Ibayaw ka, iisa ta,
sa among pagdai kanimo lang Jesus. Atong hisgutan mga igsoon sa di patamo atos pagpangatulog. Atong hisgutan unsay mga pamaagi nga gipakita sa Biblia kana bitawng sala nga gibalik-balik og buhat. Unsa po'y mga sala nga gibalik-balik pagbuhat ug unsa po'y resulta. Kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah. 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 Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon. Good evening ni Sister Jocelyn Soko Andales Candeya. Good evening Pastor Gideon. God bless you, more power always uban sa tibok nimong pamilya o sa tanang viewers. Mayong gabi nimo diha Sister Jocelyn. Kumusta ang kinabuhing Kristohanon, Kristohanong abroad? Hallelujah. Atong hisgutan mga kaigsuonan kini bitaw nga with grammar. sala nga gibalik-balik bitaw. Unsay angay buhaton aron dili na mabalik-balik kay kung mabalik-balik mura na siya ulog-ulog. Dugang mga awit mga kaigsunan daygo ng Dios sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Ay sala mga kaigsunan nga tinuyuan ano po'y sala nga wa tuyo ato anang tan-awon usay tambag sa Biblia anang sala nga tinuyuan aron dili na mabalik-balik unsa may gitambag sa Dios. Sa kalipay ug pahiyon, mga problema nga nalabay, kita gayud na kalahutay sa tabang niya. Dayag ang kaluhod, daygon ta daygon ang Diyos. Intras hulat-hulat tas uban atong tabangan ni pag-share mga kaigsunan ng ato ang panag-uban karon aron sa ingon nga ato mga kaigsunan masayod usab sila sa atong madunggan nga mga pulong sa Dios. Nga panalungon, nga kita nagakatigong, nga puno sa kalipay ug pahiyon. Mga problema nga nanglabay, kita gayud na kalahutay sa tabang niya. Dayag ang kaluhod, daygon ta daygon ang Diyos. Dili na to kalimtan mga igsuon nga daygon ra gyud nato ang Dios sa tibok natong kasing-kasing. Kay siya lamang ang takos daygon simbahon alagaran samtang may panahon. Nga palalungon, nga kita nagkakatigong, nga puno sa kalipay ug pahiyon. Mga problema nga nanglabay, kita gayud na kalahutay sa tabang niya. Dayag ang kaluhod, daygon ta daygon. Mayong gabi ni Sister Waning Dignos. Good evening Pastor. Kita gyud ko live bisan brand out ni. Oy, salamat sa Ginoo. Simbahan ka ang Diyos sa walay katapusan. Daygon ta daygon
Mayong pakiguban ni Blaisilda Daloso. Mayong hapon, mayong gabi din nyo diha. Laygon ang Dios mga igsoon. Mayong gabi ni Sister Brother Markim Del Rosario. Bro, mayong gabi ni mo diha. Kumusta? Kumusta ang kinabuhing diha sa Mindanao? Dugang mga awit dahonog sa ato nga programa mga kaigsuonan. Atong tagaan og pagtagad mga awit makalangit dahonog. Mga nagdahonog nga mga bagay. Nahulog sa pagdayi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Nahulog sa pagdayi, kanimo lang. Nahulog sa pagsimba, kanimo lang. Okay, ingon si kisama na diri. Si Tutsi. Ingon diri mga kaigsunan, good evening. Pasgikan sa Pachico family sa Musubuso Tagpangi, Cagayan de Oro City. Request kog saad sa Dios. Mayong gabi sa tanang taga Cagayan de Oro. Og sa tanan nagsunod nining atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ayaw kalimot mga kaigsunan, sa dili pa kita moadto sa ato ang pagpangatulog. Patalinghugan usab nato ang mga pulong sa Ginoo nga naghisgot og unsay mga pamaagi sa gipakita sa Ginoo nga yang gibilin diha sa Biblia. Kung unsay mga pamaagi kana bitaw aron mahunong ang sala nga gibalik-balik. Sala nga kanang nasayod ka bang sala imo pag yung gibuhat unsa may tambag sa Biblia ana, unsa may mga pamaagi aron maka mahunong na kay dunay gyud mga kaigsuonan sad nga nakita sa Ginoo mga kaigsuonan. Samtang nagpuyo tanining naong sa kalibutan, nakit-an magitas Ginoo, gimonitor magitas Ginoo, wala mangyoy wa makita sa Ginoo ang tanan nakita man sa Ginoo. Dunay mga nakita sa Ginoo mga kaigsuonan nga na ay mga tao nga nagtuo kaniya pero nagantos tungod kay sa sige sila likay, sa sige sila og kana bitaw naningkamot nga kanang moingon ta nga nangandoy nga di na mo mubuhat og sala, mubuhat ra mo gyapon sala. Muna nga tungod kay nakita sa Ginoo kanang maong kahimtang, iyang gisulat diha sa Biblia og unsa may mga pamaagi aron maundang na kanang sala nga gibalik-balik ba. Sala nga tinuyuan. Okay, si Sister Jocelyn Soco Andales Gandia, yang gi-share diha ni Renel Andales, onya Syami Candea, Marvin Arianes, Arahili Danilo, Dilos Reyes, Russell, onya Sumalpong, Dilos Reyes, dayong Gisrel, dayong Andales, daghan. Onya ingon Sister Waning pas patukara sa dihog mo. Usa man toy okay saad sa Dios no. Ako asaning tagaan og pagtagad ang saad sa Dios nga gi-request atong igsuon nga gikan sa Cagayan. Saad sa Dios sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang saad sa Dios.
kalisdanak mga problema. Adunay panahon, bation kagkaloya sa pagpasan ning kasakit ning kalibutan. Ingon si Giseline Soko Andalis, request kog awit pastor, langit ang pilia para sa tibok na kong pamilya. Pastor, salamat. Pastor Gideon, God bless always. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Brother Nardix Fernandez. May gabi ini mo diha. May gabi ini mo diha, bro. Ingon si Brother Nardix, God PM, Pastor, pwede ko mo request og kantang Makalangit. Pastor, si Jesus atong higala. Okay. O niya diha pagyod si Brother Danilo. May gabi ini mo diha, Brother Danilo. Ingon Brother Dani. May gabi ini mo diha. Mayong gabi, Pastor, request ko, Pastor, saad sa Dios. Okay, ato nang natukar. Sister Waning, dihog mo Ginoo. Okay. Dihog mo Ginoo. Ako ni pangitaon dire. May gabi ni Brother Junil kanya. May gabi sa tanan ni Ma'am Betty Wong. May gabi ini mo diha, Ma'am. Ang Dios magpanalangin. Bation kagkaloya sa pagpasan ning kasakit ning kalibutan. Apan ang Dios nahigugma, buot mo sulbat sa si Brother Josepino pala mingon, Pastor Gideon, exit usa ko kay ang lipak kusog kayo. Kayo ang ulan. Kusog diha ang ulan, hinay-hinay mo diha camping. Dulon ta ang ngalan niya. Si Lisel Deluso, mayong biini mo diha, sis. Good evening, Pastor, og sa imong pamilya og sa tanang naka-online. Dalaygon ka o Dios sa kanunay. May gabi ninyo diha, sis. Kumusta ang kinabuhing Kristohanon? Si Brother Alberto Bernabe, good evening po sa iyo, Pastor. Happy God bless you all. May gabi ninyo diha, bro. Og si Inday Ginny Rica, kumusta mo diha, Brad Sidji? Kumusta? May gabi ninyo diha. Good evening sa tanan. God bless gikan ni Ginny Rica. Og ni Junil Abindan kanya, mayong gabi, Pastor, request me song ning David. Okay, daghanan na ato ang mga kanta ni pa-request. Agaka ang mga kamo, sabnayan mga tiig, kunang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Agaka ang mga kamo, sabnayan mga tiig, kunang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Nagdakang mga kamot, sabnaya ang mga tiil, kunang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Agaka ang mga kamot, sabnaya ang mga tiil, kunang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Mayong gabi ni Sister Epin. Good evening ninyo diha, Sister. Og ni Pastor Junel Casilaw. Mayong gabi ni mo diha, Pastor. Si Pastor Ryan Tagab. Mayong gabi ni mo, Pastor Gideon, og sa tanang viewers. God bless na tong tanan. Request ko kanta nga Tribo. Daghan yun kayo nag-request. Pastor Ryan, karong Bernes, prayer and fasting na to para sa cross. Dawaton ko imong gasa, bisan asa, o Diyos mag-uban ka. Bisan asa, o Diyos mag-uban ka. Si Ginny Rica, dalaygon ang Dios pa, maayo ra ang kahimtang.
Bisan sige ulan gihapon, gahapon naglinog pero naara gyud ang proteksyon ni Lord Perme. Kumusta si Dong CJ? Malipayon, mapahiyomon ra gyapon. Dihog arita sa awit, dihog mga kaigsuonan nga gi-request Sister Waning, dihog awit makalangit. Katong mga nag-request mga kaigsunan, langit ang pilia. Ako ra na nga kantahon pero medyo pagawta. Kay ganina nang lakaw mi si Pastor Kirwin na mi gilakaw. Perting inita o niya perti sang pagka ko ana. Perti yung pagkainita gyud. O niya ang uban sad perti pong ulana. Kung wala ka, wala gayud ako. Uwi ko sa dihog mo, Ginoo, sa panahon nga gamiton mo ako. Ikaw lamang, O Diyos, ang gikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayud ako. Mayong gabi ni Mary Chris Castelio, mayong gabi pas, mayong gabi isad ninyo diha sis. Kumusta ang kinabuhing Kristohanon? Ang kinabuhing Kristohanon kanunay malipayon, kanunay mapahiyumon. Si Brother Alberto Bernabe, yes, amin God, salamat po sa iyo Lord, hallelujah. Ama, salamat po sa kabutihan, sa pangako mo sa lahat. Amin. Alaygon ng Diyos sa tanan nga panahon. Nakadaog ako tungkol sa dihog mo. Nakalabang. Ayaw kalimot mga kaigsunan ang ato rong hisgutan. Unsa may mga gipakita sa Dios nga iyang gibilin diha sa Biblia aron mahunong na ng sala nga binalik-balik, sala nga tinuyuan ba? Dagan kayo nga sala nga gibalik-balik pagbuhat sa tao bisan kung siya nasayod nga sala. Ug mao nay ato rong hisgutan ug unsa may mga pamaagi, unsa may mga pamaagi, dapat ang mga pamaagi mga kaigsunan ato nang paningkamutan nga maoy ato ang ma-apply sa atong kinabuhi. Kay kon ang mga pamaagi atong ma-apply kanang sa nga naghawid pag-ayo, kanang sa mga kaigsunan nga gunit pag-ayo matud pa sa sulat diha sa libro sa Hebrehanon, Hebreo kapitulo 12, kanang sala nga naghawid pag-ayo mga kaigsunan, naay mga panahon nga bisag saon nimo naglikay nya nakagunit man, naghawid man. So sa may buhaton, sa may buhaton ato nang tagaan og pagtaga. Tungod sa dihog mo, nakadaog ako. Tungod sa dihog mo, nakalabang ako. Tungod sa dihog mo, nagmalapuson ako. Ubuhi ko sa dihog mo, Ginoo. Ubuhi ko sa dihog. Okay, salamat sa nag-request dining dihog mo, Ginoo. At tagaan pagtagad ang ning dapit, mga awit makalangit. Ning dapit. Tunggang pagtuang, mabaya
ka mga kaigsuonan nga sa imong dapit karon naa ang Dios makakita kas pagkamilagroso sa Ginoo. Bisan asang dapit na asya, butuo lang ka makit-an nimo gagamhanan kaayo siya. Ang pagtuo mga kaigsuonan dunay daghang klase. Pagtuo nga tinud-anay, andam nga muhulat, naay pagpailog, naay pagpaubos, labaw sa tanan, pagka mapaubsano. Pero ang pagtuo mga kaigsuonan, naay pagtuo nga kanang duha-duha. Napoy pagtuo mga kaigsuonan, hanap pagtuo. Kinahanglan ka ng tinud-anay nga pagtuo. Kaandam nga muhulat, mopailog, mopaubos. Hangtod nga makita o masinatian, mabati nimo ang unsa may imong gituohan. Pas request ko kanta pas hiram sa Dios gikan ni Sister Ipin. Matut pa ni Jenny Rica nag-appeal miron og live class night ka Domingo. Siyam ka Domingo. Naa nami sa ikaupat nga Domingo og mag-encounter nami next Sunday. Unsa man na nga encounter kanang magbantay mo ana Sister Jenny ha kanang encounter. Magbantay mo anang encounter. Kay dagahan kong nasinatian na ng encounter. Kay ang tinuod, sa dihang gidawat nimo siya, o nabati na nimo siya, kung imong lantaon, unang encounter nimo to ni Jesus. Imo siyang parion, ikinabuhi nimo ang imong pulong. Dagahan na ba nga ako nasinatian ka ng encounter? Nga nang gawas mga kaigsunan, ang walihan, ang mga Kristohanon. O niya ang nahitabo, wala ka padayon. Muna nga naningkamot gihapon nga mapadayon ang excitement sa pagpangalagad, wala pa siya rides, puros na lang trabaho, pero malipayon gihapon kay naay mga plano si Lord gimingaw na diha pagayo. Karong 13, 14, 15, 16 antumik bual-bual. Niya si Brad Lemuel mo agpas lang siya pizza 14 na lang kuno sa gabi mo abot maka-join sa mo ang atong krusada diri sa Bual-Bual. Niya amping mo sa mga encounter dai Jenny. Amping mo niya importante kanang ayaw mo padala about sa emosyon. Mora na ako i-advise about encounter. Kaya daghan kay kong nasinatian o nasudlan sa mga nanglabay nga mga ministry nga diin ko gidala sa Ginoo. Tonight, kung naamang kayo ginapangayo sa Ginoo, natanaw ni mo imposible, pero hunong dumi daghan na ipakita ang Ginoo kanimo nga milagro, daghan na kang mga pag-angko nga iyahan ang gitubag. So tonight, let your faith grow and declare with us. Mali tinudod nga istorya mga kaigsunan, gikan sa imuhang pagdawat ni Jesus. Hangtod karon ba? Siya rog wala kakakitag mga milagro? Siya rog nalimot dahin kas mga milagro nga gibuhat sa Ginoo? Usahay mga kaigsuonan, gusto patag mga milagro. Nga kung imong lagtaon, everyday na ay milagro. Usahay, kuan lang ta, wala na makontinto. Usahay kita sad, na apoy mga panahon nga,
nadawat na nato si Jesus. Kapila na nato masinati nga na nihilak ta. Una natong pag-encounter ni Jesus. Ang ato sunod lang taniya. Una nga amping ta mga The presence of God, that in the name of Jesus Christ, everything is possible. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible. Hindapit. Kung na kasi mong kwarto kantahan eh. no? Naakaron sa imong kwarto, asa man karon diha naglingkod-lingkod, naghigda-higda, nagrelax-relax, kantahan eh. Tuuhi nga naay milagro. Masinatian yun nimo karon. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible. Hindapit. Oh, hallelujah. Ang milagro posible, Ang milagro posible. Ang milagro posible. Tuuhi mga igsoon. Tuuhi. Tuuhi. Na ay milagro. Kay Jesus na nagsimple. Kay Jesus na nagsimple. Yes. Thank you, Lord. Thank you, God. Sa milagro. Sa binasahi ng mga milagro. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, God. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Father. Hallelujah. Well, let's just praise the Lord tonight. Hallelujah, Jesus. Amen. Thank you, Hallelujah, Lord. hallelujah, hallelujah, hallelujah. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. We bless you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All the glory belongs to you, God. Thank you for your miracles. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you. Amen. Salamat sa Ginoo sa awit ning dapit mga kaigsuonan. Okay. Adto ta sa paghisgot mga kaigsuonan kining sala bitaw gibalik-balik. Sala bitaw nga murag mura og addiction ba? Kana bitaw pagka-addict sa sala. Kanang pagka-addict sa sala, kung imong lantawon, kuan siya, lisod na siya nga kanang balibaran. Lisod na siya nimong pugnan. Nganuman, pulong adik. Pulong adik ba? Kung maingon kay kang pulong adik, kabalo siya nga saa, pero di siya kapugong. Buhaton gyapon niya. Kini nga mga buhata, kinahanglan nga ang Kristohanon makalingkawas niini. Kinahanglan nga siya makasalikway. Matud pa ni sa sulat ni sa Hebreo sa mga apostolis, isalikway ang sala nga naghawid pag-ayo. Kay kung masalikway nimo ang sala nga naghawid, masalikway nimo, ang gipakita diha sa mao nga bersikulo sa mensahe, makalahutay ka, makapadayon ka sa pagdagan, makapadayon ka sa trabaho nga gipiyal sa Ginoo. Kay ang usas makababag yun sa sala sa tao, kanang trabaho sa tao, trabaho des magpangalagad, kana mang sala. Usas makapabag mga kaigsuonan. Sa ministry diin ka gibutang sa Ginoo. Sa buluhaton nga gipiyalan ka sa Ginoo. Usas makababag yun anak kanang sala. Sala nga tinuyuan. Sala nga kanang giingon ni David ato kuno ng basahon tagaan natog bersikulo. Pero sa di pa ko mubasa mga kaigsuonan, ako nang gi-greet si Dong Rilje. Salamat kaayo. Dong Rilje, salamat kaayo sa imong pakiguuban. Salamat kayo si Brother Ondi.
Salamat kayo. Mayong gabi ninyo diha. Kumusta man ang kinabuhing Kristohanon? Atong tagaan og bersikulo mga kaigsuonan naa sa Salmo. Kini samtang nagbasa ko kanina mga kaigsuonan, dunay mensahe ang Ginoo nga iyang gipaabot og nasayod ko nga kini para sa tanan. Para nimo ni. Ayaw pag-ingon nga para gyud niya. Para gyud niya, naigo gyud ni siya ni. Ayaw, para nimo ni. Para nimo ni. Kay para sa ninako. Para nato ni. Okay. Ingon diha si David mga kaigsuonan. Diha sa Salmo 19. Ablihi ang imong Biblia diha sa Salmo 19. Nag-ingon diha sa Salmo 19, versikulo 12 hangtod sa 14. Ang pulong mga kaigsuonan ni David mauni. Okay. Walay tao nga makakita sa kaugalingon niyang sayop. Siguro mo agree gyud ka ana. No, mo agree ka ana. Walay tao nga makakita sa iyang kaugalingong sayop. Ingon si David, luwasa in town ako. Si David mga kaigsuonan, kumbinsido siya. Niangkon siya nga, bisan siya, usahay di siya kakita sa iyang sayop. Og kasagaran mga kaigsuonan, nga dili gyud madiskubrihan ang kaugalingon, sa iyang kaugalingon kung masayop siya. Naamang gani mga panahon, mga kaigsuonan, nga gatuot ang sakto, pero sayop di ay. Na mga panahon nga, kanang mangusog pagyuta, kay sakto gyud. Kanang, ikaw lagi sayop, ako lagi sakto. Ako lagi diha ko. Di ba? Naapag yung mga inana. Kanang mangusog yung ka kay nakakita yung ka. Huwag yung ka masayop. Pero sayop di. Na yung mga inana ba? Muna naingon si David, walay tao nga makakita sa iyang kaugalingong sayop. Sa kaugalingon niyang sayop. Nya ingon na siya, luwasa in town ako o Ginoo sa mga kasaypanan nga wala ko hibaloi. Naay mga sa mga kaigsuonan nga gipakita diri ni David nga naay mga sa nga wa gyud siya masayod. Wa gyud siya kabalo ba nga wa gyud niya madiskubre bang sa. Di ba naay mga panahon mga kaigsuonan nga uy sala man da ito. Unya di gyapon kakaamgong sa. Versikulo 13 ingon siya nga, ilikay usab ako sa mga sala nga tinuyuan, ug ayaw itugot nga maulipon ako niini. Sa ingon, mahingpit ako og makalikay sa makalilisa nga sala. Hala no? So naay gipakita ni David sa nga wa gyud niya madiskubre. Unya naapoy sa nga iyang nadiskubrihan, pero nag-ampo siya nga ilikay. Kaya naamang ko'y mga panahon nga, nadiskubrihan ni mong sa, pero imo ragya pong gibuhat. Ato ning tagaan og panahon mga kaigsuonan, sa di pa ta mo atos pagpangatulog, mag-ampo sa ta, sa di pa ta mo himay-himay aning mga mensahe nga gihatag ni Lord. Tungod kay mauni pinaka-importante mga kaigsuonan, nga ato ro nga mapatalinghogan ang pulong sa Ginoo sa di pa ta mo atos pagpangatulog. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios nga imo na usab kaming pahinumduman kung unsay angay namong buhaton, paningkamutan aron ang sala nga amo ang nasayrang sala dili na namo mabuhat. Kuhaagikan kanamo o Dios ang kinaiya
nga wala nimo kahimot Tagai kami kaisog sa pagdesisyon, sa pagbalibad sa bisan unsang matang sa sala. Ilabi na sa sala nga kabaluming sala. Ibutang sa among kasing-kasing ug sa among kaugalingon ang kaisog nga pagbalibad sa mga sala nga among nasayrang sala nga makadaot nga mohatod lang kanamo o Dios ug dili maayong kahintang. I-bless Ginoong matag-usa nga doon na may masabtan nga mga pamaagikan kanimo. Ikaw ang Dios makigsulti kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios. Ang sala mga kaigsunan nga kanang gitawag kasaypanan, sa gyapon na kanang kasaypanan. Nasayop lang ka ba? Ang lisod ana kanang wala ka masayop sa pagbuhat og sa. Ano sa man? Wala ka mabuhat. Kana bitaw kabalo kang sa. Unya, ang problema pag yun kay kabalo kang sa imong gibuhat, wa pag yun ka masayop sa pagbuhat sa. Kana man, wag yun imo si piyata ba? Imo yung gibuhat mga kaigsuonan. Munay muhatod biya gyud og pinaka-worst kanang pinakamakalilisang nga silot. Munang niingon si David nga ingon siya nga sa ingon mahingpit ako. 10 versikulo 13 kuha ra gud na inyong Biblia. Nya ingon dayon siya nga og makalikay sa makalilisang nga sala. Kanang makalilisang nga sala mga kaigsunan, kana bitaw kahi na nimong biyaan. Murag mahadlok na ka kung biyaan gani nimo. Murag ang imong kaugalingon mangurog na kung di nimo mabuhat ang sala. Grabe na no? Murag giut-ut na ka ba? Matod pa sa Hebreo mga kaigsunan. Hebreo kapitulo 12 versikulo 1. Ingon diha nga sala nga naghawid kanato pag-ayo. Naghawid. Unya kanato pag-ayo, naghawid pag-ayo. Okay ra kung gisulat mga kaigsunan niingon diha nga naghawid. Ay pwede ra man nang isawilik. Buyan na isawilik. Naghawid pag-ayo. Murag giangklahan, giyawihan. Mura og lisod yun kaayo nga imuhang kuan bitaw. Imuhang talikdan. Unya kinahanglan matalikdan yun na nimo. Kinahanglan imo nang masawilik. Kinahanglan imo nang masalikway. Kay mao na Yahweh, aron ka makapadayon nga may kadasig. Aron ka makalahutay nga may kaisog sa pagkinabuhi sumala sa mga mensahe sa Dios. Kung sa may mga mensahe sa Dios, pag kinabuhing matarong, pag kinabuhing balaan, pag kinabuhing Dios nun, mao man ay dapat natong ikinabuhi sa matag adlaw. Naigiingon diri addiction sa sala, murag drogas pas. Akisa man ni. Ako aning ko anon diri. Si Sharon no? Si Sister Sharon. Miingon diri nga addiction sa sala, murag drogas pas. Kanang addict na kaay ka ba? Nga kabalo kang sa, imo pag yung gibuhat. Kanang sa nga nabuhat nimo, nga wa nimo masayring sa, muna gitawag na sayop ka. Yay, sipyat yun. Pero kung nasayod kang sala, unya imong gibuhat, wa gyud ka masipyat. Di na sipyat, oy. Tinuyuan na siyang sala. Tinuyuan na siya nga sala mga igsuon. Nya, maunay, lisod kaayo nimong biyaan. Unya, usapos usay tawag ana kanang makasolsol. Usas makasolsol nimo ana
kanang mga tao sad nga nagtuo nga Kristohanon nga sige ra pog pagpakasala. Hala no? Naday mga Kristohanon nga sige ra pog buhat og sala. Naaoy. Naa. Dili lang sa atong panahon karon. Sa panahon sa karaan nga kasabutan sa Old Testament, naasad dito. Sa panahon ni Pablo, naasad. Sa panahon ni Pablo, o sa panahon na to karon, moingon ko nga, mas makalikay ta sa sala. Una, tungod kay naay balang espiritu. Nana na to ang balang espiritu. Ikaduha, nana na to ang Biblia. Pwede na natong madala bisan asa. Ang Biblia, maoy mugian na to, maoy mo lamdag na to, maoy mo pahinumdum na to. Ang Biblia, dako kay ni siya katabang, aron ang sala nga naghawid pag-ayo, imong mabiyaan, imong matalikdan. Unya napagyud ang Holy Spirit, lamang naa na to ang desisyon kung imong lantawon ang sulat ni Pablo. Ingon si Pablo, pare ang Holy Spirit. Ang ato ay pareho na to ang Holy Spirit. Ang problema, anak, mga kaigsunan, kung ang imuhang lawas, kanabitaw, nangita na sa sala. Unsa may mga sala nga, kanagyong sala mga kaigsunan nga, makapasira sa gingharian sa Dios. Mao gyud ni atong klarohon na, ari sa tas mga sala nga makapasira sa gingharian sa Dios. Kumbaga, kung nagbuhat ka anang salaa, di gyud ka kasud sa gingharian sa Dios. Kaya nga naman, sirado man siya. Unsa may mga sala, unsa may mga salaa kaha nga makapasira sa gingharian sa Dios. Ari sa ta, ato sa nang tukion. Kanang mga sala nga makapasira sa gingharian sa Dios. Kay basi og, mayroon natong daig-daig, mayroon natong kuan, mayroon natong lukso-lukso, muadto tagsimba, sakripisyo pagyod kay sa inang kana, pila ta ka oras anang liningkod mga igsoon ng simbahan. Unya himan-himan inig abot sa katapusag mo atubang natas Ginoo, sirado ang gingharian kay nagbuhat di ita sa maong sala. Nganong nagbuhat ta sala kay naadik na taana? Unsa may sala nga makapasira? Okay. Arita sa sulat ni Pablo. Unang Korinto kapitulo 6. Unang Korinto kapitulo 6. Mga Kristohanon, ako mga kaigsuonan, paminaw mo pag-ayo ni ini. Magsugod kog versikulo 19. Diha ni mo makitaan ang sala nga makapasira sa gingharian sa Dios. Ayaw gyud ni siya tuguti nga maoy maghari nimo. Kanang maunay imong matilaw-tilawan, ayaw na tilaw-tilawi. Kay ikaw gyud tilaw-tilawan unyas kalayo. Kanuman, sirado gyud ang gingharian sa kinabuhi alang sa tawo nga nagbuhat ani. Ayaw gyud og pailad sa imong kaugalingon nga nagtuo ka maluwas na ka. Ayaw pailad sa imong kaugalingon nga nagtuo kang Kristohanon, sigurado na kang luwas kung nagbuhat ka ning sala. Unsa ni mga sala nga atong hisgutan nga makapasira mga kaigsunan? 9, ari dili 19, 9. Dili 19. Ari das 9. Dili 19 ha. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9. Sa walay duha-duha. Kanang walay duha-duha sigurado gyud na. Wala koy duha-duha. Nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. So kung nagbuhat ka aning mga salaa nga ato rong hisgutan, tan-awon ka sa Ginoo dautan. Dautan. Unya silutan gayud. Unya ingon dahin siya sa unahan, ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason, kinsa man ang makihilawason, kanang minyo na,
nangabit pa. Ha? Mao man ay mga makihiliwason. Minyo na, kasado pa, nangabit. Unya, usasan ni anak ka ng magpuyo-puyo. Bantayan ninyo niya. Kay wala pa'y mga pamaagi sa Dios nga imong makit-an dias Biblia nga giukihan nis Biblia. Tiknot yun ani. Ha? Ha? Ako asa ning taurag charger. Wala, akong balikon, walay gisulat dihas Biblia nga pamaagi nga nagsulti nga kung magbuhat ka ani, nagbalik-balik ka sa pagbuhat ani, langit gyapon ka. Wala. Kay kung nagbuhat ka ana, sirado gyud ang gingarian sa Dios. Ang nakanindot gihigugma kapag ayo. Tungod kay gihigugma kapag ay Ginoo, karon gipadungog kas iyang mga mensahe. Kining maong mensahe bugat ni siya. Pero gaani siya kung madinawaton ka. Ang taong madinawaton, tao siya nga mahinulsulon. Ang taong mahinulsulon, kabalo siyang mubarog. Kabalo siyang mo kanang naasay prinsipyo nga musunod sa pulong sa Ginoo. Una, makihilawason. Ikaduha, o nagsimbag mga Diyos-Diyos. Muna si Pablo, mga kaigsonan, na mga Kristohanon sa panahon niya, kuyog-kuyog nga mga Kristohanon, o niya simbag yapog Diyos-Diyos, iyan ang papahawaon. Ug iyang gipinahan ang mga Kristohanon sa iyang panahon. Ayaw mo kuyog anang mga Kristohanon, mga taong mo angkon-angkong Kristohanon, nagsimba ra gyapon Dios-Dios. Na ay mga Kristohanon inana, ulog-ulog. Asa na mabasa? Unang Korinto, Kapitulo 5:11. Gisundan aning maong kapitulo, kay naamatas Kapitulo 6 karon nagbasa. Tanawa ra ning Kapitulo 5. Ha? Unsay giingon dihas Kapitulo 5, versikulo 11? Ang buot kong ipasabot, mao nga, dili kamo makighugoy-hugoy, sa usa ka tao nga nag-angkon nga siya Kristohanon, naapo na sa atong panahon karon. Kung imong lantawon, mas daghan pa. Nga naman, daghan na ba yung mga tao ron kay kumpara sa panahon ni Pablo? Ayaw ka mo pakiguy-hugoy sa usa ka taong nag-angkon nga Kristohanon, apan makihilawason o nagsimbag Diyos-Diyos. Labaw sa tanan, tigbutang-butang. Ano? O palahubog! Narabay mga simbahan, giukihan ra gyapon nila ang pag-inom. Nga mo resulta gyapos kahubog. Adili man ni hubog-hubog. Hubog man yun eh. Ingon diri, o kawatan. Likay bisan ang pakigsalo sa mga tao kay maka-impluwensya mo na. Balik ta sa size. Kuha gyapon ang inyong Biblia. Balik ta sa size. 9. Ingon diha sa katong mga sala nga makapasira gyud sa gingarian sa Dios ha. Una, makihalawason. Nagsimbag Dios-Dios. Mga mananapaw. Usa man nang mananapaw. Kanang naay kaboy. Kulo kabuyo. Lahi po tong labuyo. Kulo kabuyo. Kanang naay kulo kalibin. Kanang naay gikaabot-abot. Unya, kanang mananapaw, kanang naagoy bana. Ning duwa paglaing bana. Naay asawa, ning duwa paglaing na laki. Unya, o makihilawason. Gibalik-balik na diha. Sa isig kalalaki. Unsa man na? Naabay mga lalaki nga dili bayot pero makighilawas pod. Kay kwarta sa bayot. Naay mga inana. Lalaki pero di bayot. Oy,
Gitanyagan man og 3,000, 10,000. Hala, bantay mo anak, kay sira yun ang gingharian og magbuhat ka na. O, nakighilawas sa isig ka babae. Na ay mga gipit nas kwarta, gipit nas pagkaon, mangita og katong mga babae nga makighilawas taga kwarta. O kawatan, hakog kanang dalo. Bantay gid mo ani. Kaya ako nagbantay sad ko. Ha? O mga palahubog, o tigbutang-butang, mga malapason sa balaod, dili makasunod sa gingharian sa Dios. Mauni mga sala, mga kaigsunan nga atong nasayran. Mauni mga salaa, mga kaigsunan, nga dili na ta inosente ani. Ayaw gyud pagpaka-inosente. Kay nga naman, makalilisang ni nga sala. Nga nung makalilisang, mauni sala nga makapasira sa gingharian sa Dios sa panahon nga imuning buhaton. Na unsa may solusyon, undangon nimo. Unsa may mga pamaagi aron makaundang ka ana kanang pagkahakog. Kung Kristohanon kang hakugon, kanang hakog ra ba mga kaigsunan? Kanang ako ha, mo kuang gyud ko, kanang musulti gyud ko tungod kay mahal ko kamong tanan. Kanang hakog, mura nagkatong nakakita ko og kuan ganina ba? Salida nga. Siya'y nang hulam, siya pa'y masuko. Siya pa'y nang hulam, siya pa'y masuko. May nana ba? Kana bang kanang hakog bitaw kanang di gyud katabang. Kung mutabang man, naisukli. Naisukli bitaw. Ikapalit. Unya, unsa may mga pamaagi. Kay kinahanglan man gyud ang undangon mga kaigsunan kay makalilisang. Matod pa ni David. Una nga gipakita ni David mga kaigsunan, prayer. Gamit kay ng kantas mga bata, read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Unya, sa pag-ampo mga kaigsunan, Christian man ta. Ang kuno yun na tong Christian ta. Ikaw Christian ka, unya, plus born again pag yun, di ba? Ando ta. Kabalo na yun ta, unsay requirements kung mag-ampo ta? Ayaw gyud ampo mga kaigsunan nga sige ra kag buhat ana, ampo pug ka. Kay ulog-ulog ang resulta ana. Unsa may gikinahanglan o requirements dias mga prayer warrior, mga intercessors. Kita mga intercessor man ta, mga prayer warrior. Unsa may mga requirements aron dunggon tas Ginoo? Ang gipakita sa Biblia kinahanglan magpuyo tang matarong. Kay ingon diha sa Biblia mga kaigsunan, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan, apan ang pag-ampo sa taong dautan kasilagan. Unya kung nagbuhat ka ani, dautan man kaatubangan sa Dios. Na sige kag ampo, sige po kasilag ang Dios. Kung imong lantaon, tanawa ra ko ng gi-require diha sa 59 sa Isayas. Ang atong sala ug atong mga gani kalapasan mga kaigsunan, maubitaw nang padad-an tas Ginoo ug Holy Spirit ug Biblia aron dili ta mahimong malapason nga Kristohano. Kay kung sige ka og pakasala, damor ang Dios malayo, mulayo siya nimo. Kabantay ka kung magbuhat kag sala, dili na kaganahang mo simba.
Unya, dili na kaganahang review kon. Dili, murag, masuko na kag maigo. Maigo. Masuko na kag maigo. Dili na ka madinawaton. Kung kanunay kang magbuhat og sala, unya, damor ang Dios malayo nimo. Kung damor nga malayo ang Dios nimo, damor nimong dili mabati ang iyang presensya. Pag dili nimo mabati ang iyang presensya, mga igsoon, ikaw rang Kristohanon masulubon. Matingala lang ka nganong nangalagad man ko, masulubon man ko, naamang kaysa, wala nimo masurinder. Wala nimo wala nimo undangi. Naamang kaysa, nga wala nimo undangi. Usas mga ginagmay nga sala, mga kaigsunan kanang walay pagsalig sa Dios. Pero wala na giapil dito sa sala nga makapasira, ha? Kay pisa-pisa man to nato katong sala nga sala nga makapasira sa gingarian sa Dios. So, una sa tanan, mga kaigsunan, aron makahunong ka, ha? Aron mahunong ka diha sa sala nga grabe kang adika. Nga bisag nasayod kang sa sige ra gyapon gibuhat nimo. Sa panahon nga duawon gani kas imong kaibog. Duawon na gani ka sala nga naghawid pag-ayo. Iampo na. Iampo. Ang problema buhaton usa isa mo ampo. Nabuhat na po na ako. Lord, pasayloan na sa ko. Lord, pasayloan na. Kulog na. Lainan, no? Angay na tong, sa diha nga, duawon ka, ana. Gusto na po mo ingon ang buhata ko, buhata. Aswata ko. Ayaw na napaminawa. Duol na yung kas Biblia, pag-ampo. Pag-ampo. Mauna ingo si David, mga kaigsunan, dias versikulo 13, kapitulo 19 sa Salmo. Ilikay usab ako sa mga sala nga tinuyuan. Ilikay ko, Lord. Nakay mga pag-ampo. Munang, kitang mga Kristohanon bitaw, grabe ta kaampinganan. Ngano man, gibalaan na biyata. Gimatarong na ta sa mga pulong sa Dios, sa pangalan ni Jesus, sa balaang Espiritu. Kung imong lantawon, hingpit na ta. Atubangan ni Lord. Ampinganan kaayo ta. Kinsa man ang buhat sa pag-amping, kita. Mag-amping ta. Ampingan na to ang paggamit sa tanan nga naa nato. Labas sa tanan, atong kasing-kasing. Ang atong nauna, nga ang Dios mauragoy maghari. Dili ang mga butang. Di ano tutugutan nga dunay mga butang mo'y maghari. Kundili, ang Dios mga kaigsunan. Tuguti nga ang Dios mo'y maghari. Tuguti gyud. Paningkamuti nga ang Dios mo'y maghari. Kay aron makapadayon ka diha sa paglakaw, sa pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhing matarong. Ang aplikasyon mga kaigsuonan nga angay nimong buhaton sa tanang panahon. Pag-ampo gyud kanunay. Aron ang imuhang pagkahingpit sa mata sa Dios, maampingan nimo. Tabangan ka niya. Ubanan ka niya. Giyahan ka niya. Mapahinumduman ka sa Dios. Munang ingo si David ilikay. Munang emphasize yun. Ilikay ko sa akong sala. Katong grabing nakapahawid. Kabalo ko nga kaila kag unsay sala nga nani mo.
Naay mga sayop mga kaigsuonan mo na giingon ni David nga wala kay nimo sayre mga sayop sa atong kaugalingon, di kay nato na makit-an og walay tao gyud nga makakita sa kaugalingon niyang sayop. Pero kanang sala nga tinuyuan kabalo ko nga dili ka inosente ana. Ang espiritu nimo, ang imong kalag nagngol-ngol sa panahon nga di ka kalingkawas ana. Ngol-ngol na. Kay kabalo ko kang sala. Di ka mahimutang. Resulta nga di ka katulog. Tungod kay dagang kay kaghuna-hunaon. Nya ang pangutana kisa may alkansi. Ikaw ra pod. Mao na nga angay nimong buhaton iampo na ni Lord. Iampo gyud na. Pangayua gyud sa Ginoo. Pangayua. Kay kung pangayuon nimo sa Ginoo mga kaigsuonan, ilikay gyud kaniya. Kanang word nga niingon diha, ilikay usab ako sa mga sala nga tinuyuan, but ipasabot sa wa pabuhatan ni David. Nagampo na siya. Ha? I-timing ang imong prayer. Ayaw irong timing. Kasagaran, wrong timing man ang prayer. Isa na mo ampo, nabuhat na. Ayaw buhat, ayaw. Ayaw po pag-ampo nga nabuhat na. O sa may buhaton. Pag-ampo, good nga wa pa mabuhat. Kanang giingon ni David, ilikay usab ako sa mga sala nga tinuyuan. But ipasabot sa wa pa niya mabuhat mga kaigsunan. Kanang paingon pa nga muhasmag ni David ang iyahang kanang namagay panahon kanang kanang naadik pagka-adik sa sala. Mukalit ram nagtungan nimo nga mura kag mangurog kung di ka nimo mabuhat. Sa nangurog pa, tangop na yung ka ni Lord. Lord niya nasad. Di ba na yung mga panahon kanang adik sa inom, adik sa sigarilyo. Adik sa sigarilyo, maglaway. Ha? Kana, mga igsuon, makadaot na siya. Bisan kinsa nga mupatay sa iyang lawas. Kanang pagpatay, sala. Kanang paghatag og bisyo sa atong kaugalingon, kanang paghugaw-hugaw sa atong kaugalingon, sala na siya. Kung magtubod na gani ang imong laway, pag-ampo na yun. O niya ayaw pog paghuna-huna, ang iya ayaw ihatag ang imong huna-huna sa kahumot sa sigarilyo. Kanang ayaw po ihatag ang imong huna nga ang imong laway gatubod na sa kahumot sa sigarilyo. Ampo dayon ka. Ampo. Daig kas Ginoo na sayaw ka para sa Ginoo. Nya na mga estratehiya na. Kung di gyud mapugna ni iluwa ko nimong laway. Tubod man. Di iluwa nimo. Luod mapukig imo itulon. Ang uban muusap sila og kanang kinding hang. Munay mga estratehiya na agyug koy silingan mga kaigsunan nga di gyud katug ug di ka panigarilyo. Kristohanon man. Magtago-tago tayo adto taos libon. Unya magkuan mi manglawig mi kabaw sa una kay sakyan man na mo ng kabaw. Among ipakaon-kaon diya sa mga daplin ng daan. Pasabsab na mo anang mga kuan. Amo ana dayon ta mo silingan. Doy, kay gidoy man ko tawag, gidoy. Adto ko sa unahan. Kaya pag abot sa unahan, angat pud akong kabaw dito sa pikas bungtod. Aya, ito aman ay magpaaso. Nya. Ingon gyud ang ihang asawa nga pre-request ko pa. Kay
Di ko katulog akong bana ug di ka panigarilyo. Amo tong gitambagan sa akong papa. Inani ni. Sa panahon nga maglaway na mo, kay wala adik na mo sa bisyo. Iampo day nas Ginoo niya kanta na kay mga awit. Nya og maglaway-laway di kuan god iluwa god. Kailain sad kaay mapuno sad kas tubig dugay nimong tinulon kay laway na kayo. Una sa tanan, daling ma-align ang imuhang kana bitawng imuhang kanang imuhang kaugalingon sa paglikay sa bisyo. Kabalo ba ka mga kaigsunan ang tao nga kaniadto di katulog nga manigarilyo? Karon di nasad katulog kung di kaampo. Muna'y testimony unya makawali siya. Siya mismo na ay buhing testimony nga kaniadto di siya katulog kung di ka panigarilyo. Pero karon maglain na ang iyang ulo kung makabaho siya sigarilyo. So pag-ampo yun sa di pa nimo mabuhat sa may mga nakapaadik sa imong lawas. Sa diha mo hasumag na gani unya oras-oras man na may mga panahon ikaw mismo nga nagbuhat anak kabalo kag kanos anak mo abot. Kanos anak mo hasmag nimo. Sa di pagani na mo hasmag anang mga oras gaampo na ka naghapi na kag mga pag-ampo. Ayaw tuguti ba nga isa ka mo ampo gibuhat na nimo. Lain na sad kaayo na oy. Ulog-ulog naman na inana. Dua-dua. Muna ingo si David nga ayaw itugot nga maulipon ako ni ini. Giyang ipangayo sa Dios. Amahan, ayaw tuguti nga maulipon ko ani. Sa ingon, yang ipakita ang resulta. Sa ingon mahingpit ako og makalikay sa makalilisa nga sala. Nganuman, damor magug kang magbaton og bisyo nga Kristohanon ka, damor kang maka-impluwensyag mga tao. Moana man ang mga tao. Namang gani ka simba-simba o sige rang wig paaso. Na sige simba-simba sige rang inom. So ang imong sala nanakod og sala ang pagsusi sa Dios ikaw mo hinungdan. Ikaw mo'y silutan. Kay ang nakaangin, sa inan ka nga, kung ikaw nga tao, nakaangin ka sa imong kaugalingon na himong instrumento, nga nakasala ang imong sikataw, may pagbitayan ang imong lawas o hiktag galingan, itambog sa da. Di ba, mamamanay giingon sa Biblia? Grabe. May gabi ni Pastor Ruel. May gabi ni mo, Pastor. Kumusta? Ang Diyos magpanalangin ni mo diha. Nya ingon na sa 14, kahimutan mo unta ang akong mga pulong ug huna-huna. O Ginoo nga akong dalangpanan ug akong mangluluwas. Hinumdumi ang atong mga pulong bantayanan. Kay mo na'y gamiton sa paghukom sa Dios diri nato. Unsa may mga pamaagi aron maalayin ang imong mga pulong. Kanang maalayin ang imong mga pinulungan sa mga pulong sa Dios. Ari na putas mga bata. Dako kayo gamit ang mga bata, gyud kantas mga bata. Read your Bible, pray every day. Ayaw gyud kalimti ang pagbasag Biblia. Nagyo kay Bible reading. Nya pag-ampo matag adlaw. Ayaw bitaw na buhata nga mag-ampo. Nangilat na. Pag-ampo gyud sa panahon nga muhasmag na nimo kanang sa nga diin ka na adik. Iampo na sa Ginoo. Nya likay. Likay.
Now, usagyos makatabang mga kaigsuonan naa ni Pedro. Arita ni Pedro unsay makatabang gyud pod. Tambag ni Pedro ha. Aritas tambag ni Pedro. Unsay makatabang aron makalikay ta. Arita sa sulat sa ikaduhang libro. Ikaduhang libro Pedro. Ikaduhang Pedro kapitulo 1. Ingon siya dihas bersikulo 4. Alang nis mga Kristohanon. Okay, mayong gabi ni Brad Durlingoy, Renel Durlingoy ugma basig klase ta. Paningkamutan nako nga klase ta ugma. Ugma sa gabi. Mangumusta ko sa inyohang mga kuan. Inyohang mga nakatunan sa atong klase sa milabay na nga mga tuian, libay nga tuig. Kay 2022 naman ta nya taga klase atong audit og sa kuan. Ya pag abot sa audit wa na gyud mi ka klase hangtod karon. Ingon diha sa Pedro sugod kog bersikulo 3. Bersikulo 4. Ang iyang Dios nung gahom naghatag nato kanato sa tanan tang gikinahanglan. Ang Dios nung gahom. Tanan nga atong gikinahanglan, panalipod, giya, proteksyon, unya kadaugan ang naghatag ana ang Dios nung gahom. Ingon diha naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun. Pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. So dako kay katabang ang pulong sa Dios. Kay maumanay Dios nung gahom ang mga mensahe, ang mga pulong, ang mga pagtulunan ni Jesus. Bersikulo 4, niining paagiha iya kitang gihatagan sa bililhon og dagkong mga gasa. Bililhon, dagkong mga gasa. Kanang mga bililhon o mga dagkong gasa, ingon diha, nga iyang gisaad. So naay mga dagko o mga bililhong gasa nga gisaad sa Dios. Unya, pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan o makaambit sa Dios nung kinaiya. Okay? So, kanadi ang pag-ambit sa Dios nung kinaiya, muabot lang nato mga kaigsunan sa diha nga muabot ka nato ang bililhon og dagkong gasa. Unsa may mga bililhon og dagkong gasa. Una si Jesus. Gasa na gipadala na sa Dios. Sunod ni Jesus, Holy Spirit. Kay ningkaya biya si Jesus. Kanang pag-ingon si Jesus na animo, ang but ipasabot ana, ang iyang mga teaching, ang iyang mga pulong. Usahay manggod, moingon nga si Jesus na animo, wa kay na mapasabot. Kanang pag-ingon na si Jesus na animo, ang iyang teaching, ang iyang mga pagtulunan. Kay kung naani mo ang pagtulunan ni Jesus, ang kinaiya ni Jesus naani mo. Kung man ang mga pagtulunan ni Jesus. Kung Kristohanon ka, wa kay pagtulunan ni Jesus, mahitabo. Muna nga ang imuhang mga kaaway, imong kontra. Nambiro ni imong kontra, ang imong kaaway. Kung silingan nimo imong kontra, ang imong silingan, kaaway. Nya, unsa may giingon sa Biblia? Higugma ang imong makaaway. Buhati gani og maayo katong bisan ang mga tawo nagbuhat og dili maayo. Murag kaingon ta ba nga, uy, murag magway hustisya. Pero damor nimong buhatan ang tao ug maayo bisan pag wala magbuhat og dili maayo. Damor kang panalanginan sa Ginoo.
So katong bililhon, mga dagkong gasa, mautoy makatabang nimo. Nga makalikay ka sa mga, yung sa gingon diha, mga kailibgon sa kalibutan, o makaambit sa Dios nung kinaiya. Katong mga kailibgon, usamang gus kanang estratehiya sa yawa, dili man gyud ang paggamit sa pulong sala. Kay gibuntog na guna ni Jesus ang sala. Ang sala, gihatagan na naog katapusan dito sa cross. Moabot ra ng sala kon magpadala kas kaibog. Kaklaro ana. Kita ganig mga lalaki, kita ganig paa, bisag minyo, ala, magsigang mata. Padala gani ka na, wapukan juga. Unsa may makatabang nimo ana? Ingon si Pedro, katong mga bililhon og dagkong gasa. Una ang Dios, si Jesus. Kisa mas Jesus, ang iyang mga pagtulunan. Sunod, ang balang espiritu. Paria siya. Unsa pa? Mga bililhon nga mga gasa gikan sa atong Ginoo. Mga propeta, apostles, ebanghelista, pastor, magtutudlo sa pulong ni Lord. Maunay dapat nimong paningkamutan nga maoy imong ikauban. Ang problema kung imong kontrahon, ikaw ray maalkansi. Ha? Mauna nga, ang propeta, apostles, ebanghelista, pastor, magtutudlo sa pulong sa Ginoo, maunay makatabang nimo. Kay ang ilang trabaho, pag andam nas imong kinabuhi, para ikaw ma-align sa Ginoo. Unya, ayaw gyud kalimot sa dihang, magkinabuhi na kang Dios nun. Magkinabuhi na kang Dios nun. Ayaw katingala kung naay mga pagsulay, ikaw na po'y sulayon, ikaw na po'y lutuson. Kay kung naay mga pagsulay na sa imong pagpangalagad, ayaw pag-ingon nga, uy, nangalagad na noong ko na, ano'y pagsulay. Angay kang maglipay, kung nanay mga pagsulay dihas imong pagpangalagad, angay kang maglipay, kailhanana nga Diyos nun nakaatubangan sa Diyos. Kay ang mga taong nagkinabuhing Diyos nun, pagalutoson. Dili kay manglutos. Pero kung nakita nimo sa imong kaugalingon, murag ako may isang sigig panglutos ron. Kuyaw na kaayo na. Ha? Kuyaw na kaayo na. Unsa man to'y request ka ganina? Langit ang pilia. Unya si Jesus atong higala. Patukar usa ko kay na ako'y kuhaon. Unya balik ko ha. Patukar sa ko. Sa kanisang kanta nga Kinabuhing Bago. Kinabuhing Bago sa itong programa ng pulong mo, kinabuhi ko. Sa pagdai. Mayong gabi idi ay ni Ma'am Kevin Jean. Igtagsa sa akong asawa. Mayong gabi idi nimo diha, Ma'am. Salamat kayo sa imuhang chocolate.
nga imong gipadala diri namo sad nakatilaw gud mi. Salamat kayo sa imong kinabuhi. Ako ning amo sa una samtang nagtaksi mi kay nagdala ko og simbahan, nagtaksi sad ko niya. Usas akong gidrivean nga taxi, iyaha nga taxi. Salamat kayo ma'am sa inyong paghatag og panahon. Okay? So padayon ta mga kaigsuonan, ang makatabang sa atong kinabuhi aron maalay ng ato bitong kaugalingon sa dagway ni Jesus, sa kinaiya ni Jesus, ang iyang mga gasa. Una, Holy Spirit. After ni Jesus, ang Holy Spirit iyang gipadala. Ingon na sa ngayon mo kabalaka. Kay padadaan tamog magtatabang. Siya ang balaang espiritu. Sa Juan 15:26, Juan 15:26, o sa may gilitok ni Jesus diha, Juan 15:26. Ingon siya diha, muanhi ang magtatabang. O sa man ang iyang tabangan, tabangan kaniya sa pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing matarong. Nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran, nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Pag-abot sa 16, Juan 16, versikulo 26, ang trabaho diri sa Holy Spirit nag-ingon. 14:26. Ari daitas 14:26. Trabaho ni sa Holy Spirit. Ingon diha sa Juan 14:26, siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong isulti kaninyo. Kay kita manggod mga kaigsunan, limtanon kay ta, labi na kung daghan na kaitang naibgan. Malimot na ta simbahan. Tinuod yan na. Daghan na kaitang hunaon nga mga butang, panganduyon, daghan na kaitang mga lugar nga gusto na tong adtuan, malimot na ta nga gibuhat da ita para gibuhat tas Ginoo para magdaig unta taniya. Di ba kabantay mo sa kadaghan ng mga butang nga mahataga natos atong una, makalimot na tas Ginoo. Unya kasagaran nga makahinumdum ta nga na ang Ginoo sa panahon nga dunay mga problema. Di murag wa ay hustisya. Murag dili maayong paminahon nga makahinumdom ra ta Ginoo nang hinahanglan ta. So muna nga ayaw kalimot yun sa pakiguban sa mga importante ug matud pa bililhon nga mga gasa. Una, kung naa kay pastor, naa kay ebanghelista, naa ay taong nagtudlo nimo, dako kay nang gasa sa Dios. Dako kay nang gasa sa Dios. Kay giandam ka ana, gipadad-an kang magwawali. Gipadad-an kas Ginoo og mga magsasangyaw. Inana ka nga gihigugma sa Dios. Amo to'y nag-request mga kaigsuonan, pili ang imong higala. Kinahanglan, pilion yun nimo ang imong higala. Si Jesus atong higala. Ako ning kantahon mga kaigsuonan, mayong gabi ni Brother Charlito Catalan. Mayong gabi ni mo diha bro. Nya mga hiro kog pasensya mga kaigsuonan ning akong kanta, ani akong tingog. Kay mura kog giubo. Mura kog giubo, nya mura pug ko og kanang pagaw. Kay akong kantahon, Jesus atong higala. Nakumpos ni nako mga kaigsuonan, bag-o pa lang. Unya wala pa nako ni ma-record kay karong Huwebes panamo ma-set up ang atong recording studio. Dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo nga dunay mga tao sad nga gihikap sa Ginoo sa pagpaluyo sa mga gikinahanglan, ilabi na sa atong recording studio. Bag-o pa lang ta nakapalit og Roland XP16 nga balor og 32,000. 33,000. Salamat sa Ginoo.
So kaning usas mga ako aning limpihon kining Hesus, si Hesus atong higala nga mo po'y gi-request ato arong igsuon. Abinging kinabuhi mo, abinging kaugmaon mo, abingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinilalala ka, o sa ampingi kay may oras paniulan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadlukin mga pagsulay, ayaw kapalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo atong higala. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ka, o sa ampingi kay may oras paniulan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadlukin
Kay kog pasensya mga igsoon kay kining ako ang tingog murag pagaw-pagaw, murag bag-ong nabatanon ba. Bita na. Salamat ta sa mga pulong sa Ginoo nga nasud dihas usa ka awit nga si Jesus atong higala niya. Pwede nato nang ma-request nga naghisgot diha mga kaigsuonan nga gitudluan bitaw ta gipahinumduman bitaw ta nga kuan kanang amping gyud ng imuhang kaugalingon. Unsaon nimo pag-amping sa imong kaugalingon? Pili ang imong higala nga dili mo biya nimo kanang muunong ba dili kay mo higala rag naay kwarta. Ug wa nay kang ho biyaan ra ka. Oy dili na imong higala. Pilia ang imong higala. Kana mao ilhanan nga giampingan nimo ang imong kaugalingon. Pero kung wala nimo ampingan ang imong kaugalingon, paturagas lang pangitag higala. Unya hinumdumi tanang butang nga naa ka gipiyal ra na sa Ginoo. Hinumdumi usa gani na diha. Hinumdumi pinialan ra ka busa ampingi kay may oras paninglan ka. Unsay naa nimo karon? Kanang imuhang usa may naa nimo ron. Gipiyal na sa Ginoo para imo untang gamiton para malagaran nimo siya. Ay, nalimot man ang tao. Kung magsubras ka dato, malimot sa Ginoo. Pero kasagaran pod nga tao, bisag unsa ka dato, makahinumdom ra pod kung dili na makatabang ang iyang kadato. Hinumdom sa Ginoo. Muna mga kaigsunan, ayaw gyud kalimti. Pilia ang imong higala. Higala nga adunay Kristo. Higala nga adunay pulong sa Ginoo. Unya naaman toy awit mga kaigsunan nga gi-request nga ganina. Awit makalangit. Langit ang pilia kisa man toy nag-request ka ganina. Ako siya po ng kantahon. Usa po nis mga kompos mga kaigsunan nga ato pong limpyuhan. Pero dili na ni magdugay mga kaigsunan kay nagkapalit naman ta og mga butang, mga materials nga moy atong gamiton diri sa atong recording studio. Salamat tas Ginoo. Unya akong katahon tong langit ang pilia. Unya ang mga mensahe halap paminawa. Hinuktuki kung unsay buot ipasabot niining awit langit ang pilia. Sa kakadato tanan imurang biyaan yutang balay ug salapi kini awayan lang di ba kanang balay og kanang yuta og salapi kasagaran kung imong mabiyaan kung ang tag-iya mamatay awayas na hibilin. Nya mao ra bay kasagaran nga gipaningkamutan sa tao? Hala tigom gyud og kwarta. Unya panindot og mga balay padaghag mga yuta. Unya kung imong lantawon nasayod naman gyud ang tao. Nga life is short. Grabe gyud kumubuha. Wa gyud ta masayod. Nga karon nagkatawa nalipay ta. Ug maguol na. Di man na madalag simba ko. Uban mo ingong, nanungo man siguro na. Oy! Angay nga tang mangandam. Angay tang mangandam. Daghang kayo mga tao nahitabo. Nga mo ingon nga, oy, si Kuan ba? Si Pedro? Si Juan ba?
nagngisi-ngisi pa man tong nag-istoryanay mi. Patay na di ay. Adili nang ngalang Juan nga naa nato karon. Istorya na ba? Padayon ko sa akong kanta, Langit ang Pili. Balikon ako sa entrada. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nga nung ikaw nagapuliki, bisan unsa akadato tanan imong biyahan, yutag balay ug salapi iniawayan lang. Unsay imong abot mo aron malipay ang Ginoo, unsay alay bato na aron maabli kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayon ka, nga ang nabuhat mo duha ka dapit iandam niya, langit o impierno papilion kaniya. Og ang binuhatan mo mao'y saksi kong asa ka, samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian, samtang buhi ka pa, langit siguro samtang adlawat pa makapili pa kita. Biblia basahan, mga wali paminawa, gamita ang tanan, kay ang Biblia baya matuman. Tanang binuhatan mo gantihan sa Ginoo, unsay buhatan mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay bato na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayon ka, nga ang nabuhat mo duha ka dapit iandam niya, langit o impierno papilion kaniya. Kung ang binuhatan mo mao'y saksi kong asa ka, samtang buhi ka pa, langit mao'y pilian, samtang buhi ka pa, langit siguruan. Tukar sa tag-awit mga kaigsunan, to ato makumpos kaniadto, samtang naapatas radyo, gaksa ako sa ato programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nahisalag ako kani ato, walay kapaing na ang dalan ng ngit-ngitan sa guma mo Ginoo, nakitaan mo ako, ibang mo ipasaylo mo ako. May paminaw ni Brother Tupi, Dong Tupi. Good evening. Yang ko Ginoo, giligon mo ako, kalistanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, gumubulag ako kanimo, dad ako ikuyon mo. Mayong gabi ini.
Hilin Pangasiso, mayong gabi ini mo day Hilin. Og si Dudong Joseph Abindan, mayong gabi ini mo dong. Nang record si Prima. Kabalo magyuko nga pag ingon akong Prima, smile kun si Dudong Joseph. Ayong gabi ni Nissan Amantelio, may gabi ni mo diha Nissan. Mayong gabi ni Nelfred Amantelio, may gabi ni mo diha Brad Nelfred. Og Nikin Iroho, mayong gabi og Ibim G. Lopez, mayong gabi. Kain kong gitinguha, saat mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kaksa ako. Isalahat ako kani ato, walay kapahingan, ang nalandangit-ngitan sa gugma mo, Ginoo, nakitaan mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako. Ingon ang pulong sa Dios diha sa unang Pedro kapitulo 4 versikulo 2. Busa sukad karon, pag kinabuhi kamo sumala sa kabuoton sa Dios, ug dili na sa tawhanong kailibgon. Walay rason pa, Ginoo, gumubulag ako kanimo. So unsa man nato aron magkinabuhi sa kabuoton sa Dios? Ipabag-o ang imong nahuna, pinaagi sa pagbago ang imong kagalingon, pinaagi sa pagbago sa imong nahuna. Roma kapitulo 12 versikulo 2. Kasa mo, presensya mo po na ako, Ginoo. Walain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo. Mayong gabi ni Balsamo Archimi, mayong gabi ninyo diha day. Og ni Alan Pagulong, mayong gabi Pastor, mayong gabi sa nimo diha Brother Alan. Si Alberto Bernabe, God bless all sa iyo Pastor. Happy good night. Okay, na good night ang uban. Good night sa diha, unya good morning para ugma. Okay. Aron makapadayon ta sa pagkinabuhi sumala sa kabuton sa Dios. Dunay kana bitaw pamaagi, naging pamaagi naa sa libro ni Judas. Judas kapitulo 1 bersikulo 21. Ingon diha, pag kinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, sa gugma sa Dios. Dili sa gugmas butang, dili sa gugmas kalibutan. Pag kinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo, nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing wala na'y katapusan. Dalaygon ang Dios. Hallelujah. Kapatas Ginoo no, sa mga pulong, mga mensahe. Ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan o doon na mo'y nasabdan. Kung unsaon aron makalingkawas ka sa sala ba? Sa sala nga diin ka na adik. Nga bisan og imuhang likayan mukupot. Aron dili na makakupot, aron dili na makahawid, ayaw gyud paglimot sa pagampo. Unsay buhaton? Sa di pa gani muhasmag ka ng mga tentasyon, ang mga pagsulay ka ng kaadik, ampo na daan. Dili kay nabuhat isa pa mo ampo. Ampo kadaan sa di pagani, sa wa pagani na mo abot. Ampo ka Lord, ilikay ko, ayaw itugot nga. Makasa na sad ko. Tabangi ko. Kabalo kong naa ka.
Dad, ako sa dapit nga mabati nako ang imong presensya. Saad mo maangkon ko sa gugma mo, O Diyos kaksa ako. Sa gugma mo, O Diyos kaksa ako. Ibuhat na sa Ginoo ang tanan. Ang bahin nga buluhaton ni Jesus tapos na. O Diyos kaksa Halad kinabuhi, dugang mga awit sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Halad kinabuhi. Atong oras alas 10:21. Niya, mo good night naman ang uban. Manamilit na po kung hinahinay unya ni Ray. Buhat mo na ang tanan, mabag-ulang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Pilatos o gisamaran, gilonan o gilansan pa, pagtamay pagbugal-bugal, iantos mo kining tanan, ibuhat mo na ang Kung ayaw mo kalimot mga kaigsonan, pilian ang imong mga higala. Kanang higala nga modala ni Mos Ginoo, dili kay modalas bisyo. kaming tanan. Kung naamay mga Kristohanong bisyoso, ingon si Pablo, ayaw pakigugoy-hugoy anak nila. May pagbugal-bugal, Naman gay mga Kristohanong kuan, matud pa sa ubang mga wali, Kristohanong hilaw. akong gisimba Wa pagyud maluto. Panginoong Isus. Dapat maluto na. Kay ngano man, nagpadayon ra ba ang gera? O niya matud pa hulungihog sa mga chismos o chismisa. Ang Russia murag mapilde na. Ngano man, ang Ukraine na po'y nimbomba. Pasaylo mo ang katawhan, Kun, itag anong naabot mo ta sa Ukraine? Ito no? Sa tinuod nga istorya ba? proteksyonan, Kung modako ning gubat, hanan mong kay ang Ukraine ang pagbalik ni alsa na, kay nakamatikod nga daghan ang ni ayuda ug mga bala, ang katawhan hasta ang punduhana gasolinahan sa Russia naigo pa nila. Unya kung maapiking Russia, matud pa ni Presidente Duterte, pisliton ang pula, patay ta. ikaw ang akong bayawo. Unya nadaman na revelation sa gipadayag, magulan ang mga kayo. Doon ako'y wali sa una, dili man na imperno pa, kanang kayo nga gisgutan diha, may posibilidad mga bala na nga gimugna rapod sa tao tungod kay wala na magkahiusa. Mura bagturi di Babil nagunay ra. Unya usa may mga gipakita ni Jesus sa mga panan-aon, sa mga bisyon, gipasiuna nga mga pulong ni Jesus aron ta makapangandam. Miingon diha makadungog kamo og mga gubat sa duol ug sa layo. Magubat ang kingharian, batok kingharian, nasod batok nasod. Niya naay mga kagutom ngano man sa gubat sunod na kagutom. Nay kagutom kamatay. Ingon diha mao na ilhanan nga dapit na katapusan. Unya nay giingon diha mo disalign ang mga planeta. Unya naatoy gi hulungihong sa NASA 2029 nga naatoy usa to nga kanang galutaw sa kawanangan. Usa ko toy nga nato nga mubangga sa planetang Earth. Unya ang katunga sa planetang Earth mahanaw. Ngon si Mary Grace Castelio, okay rapas, bahala na ang tingog. Okay, sige. Salamat, sige no. Okay, mauna to'y awit no. Ni atong oras kay kinahanglan man tang mo pahulay kay ugma mag-live mapunta. Live punta ugma.
Kay kaganina wa ko ka live kay na ako'y giayo nga kuan amplifier wa man madalag ayo. Matod pa sa akong kauban si Pastor Kirwin, ato na lang ning padoktoran kay kini ato amuran nig bana-bana re ato. Wa mo gyud madala. Pero na day kunoy mga amplifier nga di ay maayo. Matod pas technician, di kay maayo. Mo na nga wa mi ka live kaganina no. Sa di pa katamo adto sa ato ang panamilit, ato sa nga tagaan og pagtagad ang atong team song sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko sa ato akarong panag-uban. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Si Brother Nardex, good night Pastor, na-bless jud ko sa mga pulong ni Moron, murakog nakalma ron. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Ubiya ra magyutan nila sa kalibutan og human mo atubang sa amahan. So unsa may atong buhaton? Atong pangandaman. Atong pangandaman. Samtang doon na pahigayon kusog kagihatag ni Lord ato ning gamiton aron maandam ta nga mahimo tang excited sa panahon nga kita mo atubang niya. Mga igsuon, walay lain nga makatabang nato aron maandam ta ang pagpaminaw sa pulong ni Lord. Ang paghatag og panahon sa pagpaminaw og mga wali. Labaw sa tanan. Read your Bible and pray every day. Si Ma'am Sharon miingon nga okay pa, salamat sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. O niya, good night sa tanan. Okay, salamat sa Ginoo. At tutas mga pag-ampo og ayaw kalimot ha. Ayaw anara nga mag-ampo ka nakasa na. Mintras mga kaigsunan makalikay pa pag-ampo gyud aron sa langit madala ka. Ang magpapili ambot na mga kaigsunan, amahan na mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nag-umol ka na mo, ikaw ang Dios mo'y nagbuhat ka na mo. Sumala sa imong alagad nga si David nag-ingon nga imo kaming giumol, imo kaming gibuhat dito sa taguangkan sa tagsatagsa sa amo ang inahan aron kami makaalagad kanimo. Niining kinabuhi nga amo karong naangkon, among gipangayo nga kami magmadaunggon amahan sa tanang panahon. Tabangi kami nga dili lamang kutob kami sa pagpaminaw sa imo mga pulog mga mensahe. Tabangi kami nga doon na kami kaisog sa pagkinabuhi ni ini. Adun na kami kaisog sa pag-apply sa imo mga pamaagi. Aron sa ingon nga kami nga nakabatog pagkamatarong pagkabalaan nga imong gihimo dito sa cross, makapadayon kami ug makapabilin sa dapit nga naa ka. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imuhang mga mensahe karon nga among na sabtan. Salamat o Dios nga dunay nausab nga huna-huna, dunay nausab nga kasing-kasing, dunay na bag-o nga mga prinsipyo ug dunay pagtuong na lig-on aron pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Amahan Dios nga magagagahom, samtang kami amahan muadto na sa pagpangatulog
Salamat nga magauban ka, magapadala ka sa imong gamahan ng mga anghel. Mo'y magabantay ka na mo. Mao'y magaproteksyon. Tabangi kami nga bisan sa among pagkatulog ang imong mga mensahe sa gihapon mo'y among madunggan. Panalangin ni among mga kaigsunan, Ginoo. Ang akong mga kaigsunan nga nagsunod hangtod nining taknaa. Bless sila, Ginoo. Nga mahimo silang panalangin sa ilang pamilya, sa ilahang mga higalag kaela. Bisan pa silang pagpanarbaho, panalangini sila. Sa ilang mga pangita, panalangini sila. Nga dili ni mahimong number 1, kung dili ikaw maoy mahimong number 1 sa tanang panahon, Ginoo. Salamat o Dios nga wala mo kami pakyasa. Nga samtang kami nangandoy og mga milagro na aka. Do naman namo o Dios nga naay kaluyahon, do namay siguro namo Ginoo nga adunay balatian. Imo nakita kini. Ipagawas Ginoo kung mga kaigsunan sa mga balatian, sa mga problema. Ipagawas sila Ginoo. Nga mubati silang kalipay. Nga mubati silang kalinaw. Nga mabati nila ang imong presensya. Amahan, among isalig silang kanimo. Ako silang gitugyan kanimo. Ubani sila, amahan. Giyahi sila. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong tubag sa mga pagampog, mga pulong, mga minsay nga mo karong nasabtan na dunggan. Tabangi kami sa pagtipig ni ini, amahan. Tabangi kami sa pagkinabuhi ni ini. Salamat o Dios. Amo kang gipasalamatan, gipasidunggan. Among gihalad o gitugyan diha kanimo ang tanan. Dungog himaya sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsonan. Si Brother Carlito Catalan, amen. Si Brother Onde Arcila, ingon siya mga kaigsonan. Amen. Thank you, Pastor. Sister Violio nga nanukad sa South Korea. Dili ko kabalong mo basa ani kay Kinoriano man. Di gyud ko kabalo ani. Ato ko non. Wala gyud translation diri Sister Violi. Na mga ergyo ko pasensya di gyud na ko mabasa. Kita no. Di sad na ako ni mauhog magbasa kay basig makasalaon niya ako. Bitaw no. Saon po ani pagbasa oy mura manig nagkupot. Di na lang gyud ko mulitok kay basig makasala taon saon na na pagbasa. Si Juniri Belia Flores, ay maayong pagkig-uban Pastor. Dalaygon ang Dios. Ang Dios nga panalangin no. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin. Okay. Salamat sa Ginoo. Unsa to yung mga request gani ni Sister Violi sa una nindot biya to? Si Sharon, okay, Carlito Catalan, Silami Dalapo Padilla. Good morning. Good evening. Good evening. Unya, good morning para ugma. Maguna-una ko good morning para ugma. Wag yapon masipyat kina may ugma. Okay, magkuan pa man ta ugma, magupan pa man ta. Okay, Silami Dalapo Padilla. Amen, Pastor. Claiming them in Jesus' name. Okay. Si Sharon, ingon siya. Okay, amen. Kinister Violi. Murag Kinoriano naman sa ni oy. Hindi lang yapon ako basahon. Hindi gyud ko kabalo. Kani kasap kabalo ko ani kanang love kabalo ko ana. Kabalo gyud ko basa sa kay love na. Si Nardex, amin. Yes, Josepino Paran. Sila mi isa. Good evening, Pas. May gabi isa din niya diha. Okay. Panamilit lang yun usa ko kay mamahulay sa taha. Okay. Salamat sa Ginoo. Ang Diyos magpanalangin. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. Good night. See you tomorrow. And God bless. At akong nga panalungon nga kita nagakatigom nga puno sa kalipay ug pahiyon. Mga problema nga nanglapay
Magahalad, mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito na ang tanan.